So maayong gabi mga kigsuonan sa tanan natong mga tigtan-aw dinhi sa atong YouTube channel. Kumusta mga kigsuonan? Welcome dinhi sa ato ang panagkuyog sa ato ang live nining kagabion. So ato lang pangumustahon ang tanan nga mga viewers nato lokop bisan asa nga dapit. Labi na dinhi sa may dapit or habig sa Kabisayan o labi na dinhi sa ato ang dapit sa Negros Island region o dinhi sa atong syudad sa Gihulngan. And kaya nga to ang YouTube channel is all about the Visayas Truth Seekers mga igsoon. So nagapaabot diha sa matag usa kabahin sa mga kamatuoran nga ato ang gipangita. And dinhi nga takna sa kagabion kay gabi man karon mga kigsunan ug kon matunong pod nga adlawan nimo ni siya makita, so mayong adlaw pod diha kanimo, mayong buntag, mayong udto, mayong hapon. Ato na lang kumpletohon mga kigsunan. So welcome diri sa atong live. Doon na kita ipaabot nga pasundayag nining orasa mga igsuon. Hinaut nga makahatag ni kaninyo og mga nindot nga mga pagtulon-an sa kinabuhi agig dugang nga mga kasayuran kabahin pod sa ato ang pagka-Kristohanon. Kung kinsa gyud ang mas labaw nato nga batunan diras tong kinabuhi, kung ang Dios bagyod og kung makita nato sa ato nga title diha suon sa ato nga thumbnail, itong ipakita diha nga labaw gyud ang Dios kaysa kwarta. O niya ato ning ipakita karon, atong i-explain diha kaninyo kung unsa ka importante ang Dios labaw kaysa kwarta. So sa mga bag-o pa nga tan-aw o nakasusi sa itong channel, so palihog lang sa pag-like sa itong video o sa itong live stream o niya paki-subscribe po kung bag-o pa ka mga kaigsunan. Kay aron nga matabangan po nga mo tubo-tubo po ang itong YouTube channel. Labi na kay talagsar ta makaabot og mga uploads, mga content. So medyo dili kaayo katubo ang atong channel, pero base na lang kung ikaw nga magasusi karon diha makapaabot ka sa imuhang pagsuporta, so ang Dios pod panalangin kanimo nga imuhang suportahan kining mao nga YouTube channel. Gamay lang ang YouTube channel mga igsunan, pero doon na kini mga ipaabot ng mga content nga kabahin gyud sa mga pulong sa tong buhi nga Dios. So dinhi karon sa tong pagpadayon mga kaigsunan, dita maglangan atong ipaabot kini kaninyo nga kamatuoran. Importante kayo ni mga igsuon. So ato lang ibalik sa sugod. So atong gipakitaan og mga nindot nga mga views mga igsuon, parang mas makahatag og atensyon bas mga nagatanaw sama kanimo nga nagatanaw karon. Pero dili na may pinaka-importante kanang mga views nga atong gipakita dinha. Ang importante kayo mga suking tigtanaw, magyod ang mensahe sa pulong sa Dios. So wala kayo tay mga gipad sundayag nga mga words diha sa atong screen, pero kung madungog lang nimo mga kigsunan, nindot kayo ang mga mensahe nga atong ipaabot diha sa matag usa kanato. So ang makita nato dinhi karon sa atong pagtuon sa mao nga atong topic, nagisgot kini sa Hebrews 11 verse 6 mga igsuon.
So let's talk about the Word of God, and without faith it is impossible to believe that exists. Hatag gini kanato og kana bang paghuna-huna kabahin sa labing importante nga butang, kay ang gihuna-huna gudron sa tao mga kigsunan mao gyud lamang ang pagpangita og unsay labing maayo, labi na kung kwarta mahisgutan, kay nakita man gud sa tao nga importante kayo ang kwarta. Nya malimot na lang hinuon sa pagpangita sa labing importante nga mao ang pagpangita sa atong buhi nga Dios, nga nahigugma na lang hinuon pod sa kwarta, sa pagpangita sa kwarta. So, kung makita nato sa 1 Timothy 6 verse 10 mga kaigsunan, for the love of money is the root of all evil. So that's the word of God nga to nga gamit. So which while some coveted after, they have erred from the faith. So nasayop na hinuon and pierced themselves through with many sorrows. So manang mapako ka sa mga sorrows, kanang mga kapaitan, mga kasakitan, unsa pa din na mga kaigsunan, nga kundiin dili gina makatabang nimo kung magatubang nakas mga kasakitan sa kinabuhi, labi na musamot hinuon nga murag mahikalimot anoon ka sa tubuhi nga Dios. Nya mo resulta hinuon niining mao nga bahin sa Proverbs 13 verse 11 nga ang imuha nga buhaton mao na lang ang pagtinguha sa mga kwartas hangin mga kaigsunan, which is lisod kayo kung ingon ana ang mahitabo. Ang matud pa, dishonest money dwindles away, but he who gathers money little by little makes it grow. So pwede din mo lambo ang tao mga igsuon kung hinay-hinay lang niya nga kuan ang kwarta ba, o niya pinadiyos ba mga kaigsunan, dili ng harsh ra kayo ang tao sa pagpangita nini, unya wala na gani mo pasintuod sa buhi nato nga Dios, no? Kinahanglan magyud nga ang tao mo pasintuod gyud sa ato ang labang makagagahom aron nga dili mahimong mahanaw lang dayon, no? Kung ang kwarta sa hangin mga gisunon, dali ra na siyang mahanaw. Na ang gitudlo sa Biblia kanato mao kini nga inanayon ra nato kanang makaya ra pud nato mga kaigsuonan. Munay gihatag sa Ginoo nga paagi nganhi kanato, kay mag-unsa man ang mga butang sa kalibutan kun ato ning pangandoyon pag-ayo nga mubiya ra man ta ning kalibutana. Aniya kun mubiya na ta ning kalibutana, so wala tay madala mga kaigsuonan. Nya kung wala tay madala, unsaon naman lang kung naninguha tag langit, no? Ang kinabuhing walay katapusan dito sa langit. So ang importante gyud nga ang Dios mao ay atong pabuton nining tanan niya. Planohon nato pagtarong mga igsuon. Importante kayo ang maayo nga pagplano. Aron nga dili pud ta mahilayo, di pud ta mahimulag sa Dios, ug dili pud ta maulawan. Sama ini nga mosunod natong ipaabot diha kaninyong bahin sa Biblia sa Lucas 14:28. If one of you wanted to build a tower, wouldn't you first sit down and calculate the cost to determine whether you have enough money to complete it? So importante kayo nga imuhag yun nga susihon pag-ayo nga kaning pag-calculate ba mga kigsunan, dili ba malapingan ini ang ato ang relasyon diha sa ato ang buhi nga Dios, basig mabiya nino nato ang sa tanto natong pagtinguha sa daghang salapi sa kwarta, sige na lang tag huna-huna kabahin sa kwarta, sige tag ihap kung daghan na ba ta, jotay pa ba atong kwarta. So mo resulta mga kigsunan, dili na hinuon ta maka buylo sa mga buluhaton nga ipabuhat sa Ginoo diri kanato. Unya ang resulta pud ni ana is mahimo pud tang kaulawan or makauulaw ang ato ang mga kinabuhi.
Unya labi na ang pinaka-worst kay atuan na hinuon nga na biyaan ang labing importante nato nga mao ang pagpakig lambigit sa tong buhi nga Dios nga naa niya ang tanan sa atong pagpakiglambigit diha kaniya dili ta alkansi mga igsoon, naa niya ang tanan o niya dili pud ta magproblema kung unsaon nato kini kung ato alang gyud nga isandig no, isalig ra gyud nato ang tanan diha sa ato ang halangdon nga Dios kay kabalo man ta nga walay imposible kung mosalig lang kita nga na sa ato ang Ginoo. So ang pangutana, ang kasagaran bas mga tao doon na bagi pagsalig kaha no, kay basin kun nawala pod ang pagsalig ba niya mao man ni pinakaimportante nga ang mga nagtuo sa Dios mabuhi gyud diha sa pagtuo unya naa gyud diha ang pagsalig mga kaigsunan. Dinhi pod sa Mateo 7 verse 12, so in everything do to others what you would have them to do to you, or this sums up the law and the prophet. So ang naghisgot ni sa mga kaigsunan nga ang kwarta gi-allow ni sa Ginoo nga moabot diri sa tua para pod nga makatabang pud ta sa uban. Importante kayo na nga kung naata aning bahina nga gipadalaginan ta sa Ginoo og mga salapi. So di ginato kalimtan nga ang tahas nato mao gyud ang pagtabang is to help others. Na unsaon man kung naata anang dakong kantidad nga to nga gitinguha unya dili ganita kahimo sa pagtabang pod nga to sa uban. So it's useless mga kaigsunan. So in everything matud pa sa to nga makita diri, do to others what you would have them to what have them do to you. For this sums up the law and the prophets. So wala ni siya mahisupak sa giingon sa pulong sa Dios diha sa daang tugon. Kay importante gid kayo ang pagtabang sa uban. Way pulos ang kwarta no kung wala kay kinaiyas pagtabang. Niya saan naman lang kung ikaw na po'y wala na mga kaigsunan kay di magid may tabo nga ikaw may naa kanunay. Moabot magid pud ang panahon nga mahutdan pud ka. No, kinsa may mutabang pud nimo kung dili ka magbaton og kinaiyas pagka matinabangon. Labi na kung nakabaton kag mga panalangin sa mga kwarta diha nga nabaton na nato. So ato ging gamiton. We should help others mga kaigsunan kay mao na siya ikalipay sa atong buhi nga Dios nga maga-tan-aw kanato nga ato pud nga kita ba sa atong buhi nga Dios nga wala na to himo ang boss ang kwarta, wala na to himo ang labaw ang kwarta, kundi kung natay nakabaton tanan na atong gipakalabaw gyud ang Dios nga atong gipabuot ni anang tanan. Okay, so matud ba din so another passage nga to nga makuhaag patulon-an din pod sa Proverbs 10 verse 4, lazy hands make for poverty but diligent hands bring wealth. No, ang tapulan nga kamot muresulta kini siya og kakabos o niya ang kugihan nga kamot muresulta pud siya umamungat siya og mga bahandi. So related gyapon siya sa ato nga gihisgutan nga passage sa miaging mga segundo nga kun diin magamit nato kung kugihan ta, so daghantag ma-earn and daghan putang matabang ngadto sa atong isig ka tawo. Dili pud mayo nga tinapol pud mga kaigsunan kay kung naati tinguha sa pagtabang ngadto sa uban, unsa man nato pagtabang kung nagtinapol ta nga wala magid tay
kaplagan po diha nga mga panalangin nga maabot diri kanato kung dili ta magpugi. Sumala sa sunod nga bahin ni ana nga but diligent hands bring wealth, no? Kay gipaagi ra gid sa Ginoo ang tanan diha ni ana nga mao nga pamaagi. Ug dili nato na sundon, so dili pud ta maka-earn sa ato ang tinguha nga or ato ang tinguha nga makabot nga kantidad sa kwarta. So mao na siya sa gingon diya sa Proverbs 10 verse 4. So ingon na kanindot ang mga pulong sa Dios nga ato ang makita kung kita magapadayon ra gyud sa pag sani ato ang hatagan bag dakong pagtagad ang mga pulong sa Dios nga gipaka-importante nato kini pag-ayo dire sa ato nga kinabuhi. Kay mao na siya dapat nga himuon sa totoo. Anya pasidaan ni nato dinhi sa Hebrews atong balikon mga kaigsunan ha. Dinhi sa Hebrews nindot kayo ni okay, so mga kaigsuonan na medyo na interrupted ta pero basin maka ato ning mapadayon kini ato ang gitun-an. So sa ato nga pagpadayon mga kaigsuonan, balikon nato tong mao nga passage. So nindot kayo siya na matud pa, don't love money, be satisfied with what you have, no? So dali ra po kayo siyang mo balhin ba mga kaigsuonan. So matud ba nga be satisfied with what you have kay atong makita ang giingon din ha atong hulaton mga kaigsuonan ato lang siya nga gi-play. And for God has said, I will never fail you, I will never. So dali ra jud sa kaayo mga igsuon nga mo kuan okay, I will never abandon you. So dili ko kamo biyaan o talikdan. So ingon na ang atong Ginoo, dili gid siya tinuod mo talikod nato, dili ta niya biyaan. Ang importante no nga ato lang yung sundon ang iyahang kaubuton. Okay, ang iyang pulong, mao ang iyahang kaubuton diri sa tong kinabuhi mga igsuon, mao ni siya dura ni siya gahom no. Ang gahom niini sobra kadako nga kun mutuo lang ka sa sulod niini kun unsay gahom nga naa niini magapamuhat gini diha sa imong tagsa-tagsa ka kinabuhi o sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So ang importante lang gitudloan ta nga maging kontento lang ta. Nga atong maging kontento ta nga ang Dios labaw gid siya and kaya sa Dios nga i-provide whatever nga imong gikinahanglan sa mga kinabuhi. Especially ang money. Dili ka kalimtan sa Dios, hatagan ka niya, i-provide gina niya mga kaigsunan. So ang ato lang makontento lang ta. Ganahan ang Dios sa kasing-kasing sa tao nga adunay kakontentohan diya sa nga kinabuhi. For God has said, I will never fail you. So dili ta niya pakyason. Mo na iyang saad. Napakyas ba ang Dios sa unang panahon? Sa panahon nilang David, sa panahon nila ni Abraham o sa wala pa silang Abraham, napakyas ba ang Dios? So wala ta kakita niya na sa giingon sa Biblia kay naa ang tanan ang tanan mahimo sa tuang buhi nga Dios. So I will never abandon you. So sabot na nga dili pud ta niya talikdan, dili ta niya pasagdan. So kung nagkalisod-lisod ang iyang mga katawhan, dili kita niya pasagdan mga kaigsunan. Dili po gyud malipay ang Dios nga magtan-aw sa iyang mga katawhan nga naa nagaatubang sa sobra utumang kalisod dinha, no? E ato pong tan-awon kini nga gingon diri, but remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth, and so confirm His covenant which He swore to your ancestors as it is today. So ato ara gyud nga hinumduman ang ato ang Dios kay
siya di ay maoy nagahatag sa ato ang mga abilidad, no, aron maka-produce ta og ingon ani nga mga kabtangan o mga bahandi sa kinabuhi, especially money. Kay ang money gyud mao ni say mo convert sa tanan nga ato ang mga wealth. Ang wealth ma-convert siya tanan into money nga kundiin speaking of money, dili gid maayo nga atong higugmaon ang kwarta. Kundi ang Dios may itong higugmaon, kay ang Dios may makahatag nato, even money nga atong gikinahanglan makahatag ang Dios. But if we love money mga kaigsunan more than God, atong gipakalabaw ang kwarta, hinumdumi nga dili tanan kaya paliton sa kwarta. Nga naman, ang atong kinabuhing walay katapusan, dili na mapalit og kwarta. Ang tao nga, ang kinabuhi sa tao dili na pwede paliton sa kwarta. No, ang kalag sa tao di na pwede mapalit sa kwarta mga kaigsunan. And daghan nga dili pwede mapalit sa kwarta. Dini lang sa kalibutan, tingali makaingon ta daghang mapalit ang kwarta. Pero daghan nga mga butang pod nga dili kaya mga bayran og kwarta. No, so ingon na mga kaigsunan nga wala na siya mausab hantod karon og sa maabot pa nga mga panahon nga gani kung giingon man kana didto sa Deuteronomy 8 verse 18. So ingon na nga pamaagi sa ato nga pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa ato nga buhi nga Dios mga igsoon. And then another nga ato nga makita mga igsoon, stay tuned lang mga kaigsunan sa ato nga pagpadayon kay nindot kayo ang pulong sa Dios nga ato agyod nga makita og masabtan dire sa ato nga tagsa-tagsa ka kinabuhi. Unya mao na siya ang pagpasundayag nato sa ato ang live stream mga kaigsunan nga gipakita lang din ha ba nga kung ang kwarta may ipaka bililhon sa tao, so dako kayog tendency nga mapakyas ra gid ang tao. Pero kung dili gusto ang tao kapakyasan mga suking tigdanaw, diha ra gid siya sa atong buhi nga Dios mo rely. Diha ra gid siya mo padayon sa pagsalig kay ang Dios kaantigo nga mo pahiluna ining tanan. Inunti ka nga ang kwarta dili na kabalong mapahiluna siyang kagalingon. Pero ang Dios kung mao atong batunan diri sa kinabuhi, makahibalong mo pahiluna mga igsunan. Nya ibutang kas Ginoo diha sa pinaka nindot og komportable nga dapit. Nga dili pug ka magkasiri-siri, dili pug ka magkalisod-lisod. Ingnon ti ka bisan karong mga panahon na daghang mga dato dagkog kantidad sa kwarta nga nabatonan nila, pero tungod lagi sa ilahang kabisi na lang sa pagtubang niya ng tanan, so makita na to mga igsoon nga kuan kayo kana bang nagkasakit hinon ang uban, na stress ang uban, unya kung magkasakit na, so asa man ta padulong adto dayon sa tambalanan. So di na malimtan na gyud ang Ginoo kung modritso na lang gyud sa tambalanan nga unta na may Dios. Di ba sayop nga moadto ta didto, pero ang nakasayop mga kaigsunan kung modritso ka nga wala na lang gyud nimo nauna nga do na day kay obligasyon nga muduol ka sa Dios, magpakitabang ka, mangayo ka ug unsay labing maayo nga imuha nga batonan diha sa imuha nga pakigrelasyon sa Ginoo. So kaning kwarta manggod mga kaigsunan, mao gid ni siya maka-usa sa makapahilayo sa tao sa Ginoong Dios. Nya kaya nga kalimtan sa tao ang Dios kung naana siya sa kakulangon sa kwarta. Unya
kani pong kwarta og daghan pod ang tawo og kwarta, mahilayo pod ang kadaghanan tungod kay gipakadiyos man pod ang kwarta. Gamiton sa pagbuhat og dautan, gamiton sa dili maayo nga mga pamaagi, unya mo resulta hinuon nga makasala, no? Dako kayo og kadaot nga moabot sa kinabuhi sa tao kung pinaagi sa kwarta magbuhat siya sa sala or magpakasala mga kaigsunan. Pait kayong pamalandungon nga ingon ana ang atong kalibutan. It's a sad reality, but magpasalamat lang ta nga naata diha sa kamatuoran atong nabatunan ang Dios na nato si Kristo, unya pinagi siyang pulong ma-reminded ta, magiyahan ta sa mga maayong mga pamaagi og dili ta magbalaka kay naaman ang Dios andaman sa pagsuporta kanato once magapadayon ra kita sa ato ang close relationship diha kaniya. So dili na to sayangon ang atong relasyon sa Dios, ato agining padayonon sa pagpakigsuod nga naa kaniya nga wa tay laing isuod sa tong kinabuhi kun ang Dios ra gyud. If ever i-bless ta niya, tagaan ta niya mga panalangin unsa dinha nga mga like sa kwarta, di magid malikayan nga usag ginas ihatag sa Ginoo diri kanato kay mao man gini pinakagipangandoy sa tao. So siyempre hatagan ta sa Ginoo, pero ayo gid pod og kalimti ang Dios mga kaigsunan if tagaan kaniya ana, kay og kalimtan pud nimo ang Dios kung tagaan kaniya og mga salapi diha. So ayaw basig malimtan pud niya nimo hinuon nga ang Dios kaya pud niyang kuhaon na siya gikan kanimo. Hinumdumi nga kung kaya niyang ihatag ng mga butanga diha kanimo, kaya ra pud na niyang kuhaon gikan nimo. So bisag unsa pa na mga igsunan, kung nagtuo ka nga dako ra kaayo na nga mga butanga na achieve nimo, dili na kasi makaingon ka dili na kayang kuhaon sa Ginoo, nasayop ka mga igsuon kay ang tanan walay dili makaya sa tong buhi nga Dios. Kaya niya na tanan nga ihatag, kaya pod niyang kuhaon. Munang dapat kitang mahadlokon kita sa Ginoo, magamping ta sa ato ang mga kinabuhi nga dili nato mahimong mapasipad-an ang iyahang mga gipiyal diri kanato, ilabi na magisgot og kwarta, no? Kay mo ni dako nga failure nga nahitabo sa mga katawhan nining butana. Unya nalimtan hinuon ang labing importanteng mga obligasyon, labi na sa pagtabang sa uban. Kay imbis noon gipanalangin nagdako nga salapi, di naman noon kaantigong mutabang kay murag ang tanan para na lang siyang kagalingon, para sa kagalingong kaayuhan, para sa pamilya, and malimtan na lang ang uban nga maoy usa sa kuan sa Ginoo nga ipabuhat sa tao. So lisod kayo mga igsoon, basta ingon ana na lang ang mahitabo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Unsaan naman lang kung dili mahimuot ang Ginoo, dili siya malipay. So kinsa may maalaot, kitar gyapon ang malaot kay ang Dios dili man siya maalkanse. Kita magi-alkanse kung magpa-sipyat-sipyat ta nining atong mga kinabuhi. So atong una-unaon nga labaw gyud ang Dios kaysa kwarta. Ug ginaot nga kining mao nga ato nga pagtuon karon sa pulong sa Dios, dako nig tabang diha sa mga kinabuhi, ug ang Dios mga kaigsunan padayon ra gyud nga padangat sa mga panalangin diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. No? Dalaygon ng Dios, and padayon sa pag susi sa atong channel mga igsunan, kay doon na batay daghang nga mga gi-upload sa miaging mga panahon nga mga videos nga for sure
makatabang ninimo, makahatag po ninimo og mga pagtulunan. So susiha lang kay kana sigurado gyud mga kaigsunan nga dunay kahimuan kinabuhi nga magatubo pud ta yes tong pagtuo sa atong buhi nga Dios. God bless mga igsoon. Hantod sa sunod na tong content sa atong live, ang Dios padayon sa pagpaabot sa panalangin.